pagka labuda mo duwag basketball. Ikaw dahil tungod mo nimo kay di ka kabaw. Di kibaw. Maot mo kalihok magod. Mao tanawa gato kong mga lihok ako nga turn around na perting induta inig. Ja, Kuan ako nga kinasyura na ikaw kay kinabangan buka ka mo rebound perting nanduulap. Kuha pa sa Wala kontra. problema lagi na kay dagan mo ko shot kumpara nimo way shot bisag usa. Ito akong duwa. Pang chicks to, tanawa bisag way kuan. Lagi. Okay gihapon to ja. Mas mahal pa mangulit ane. Ta. Ayo. Magkuan ka ni maglana ta ni og putot. Ang kapapan ni ron. Ikaw manggut. Ano lang kuan ako. Sa mo banhaan mo kayo sige mo galis. Kini mi gudo, lawsi kag lihok mo pildi me. Ako na po imuhang basolon nga. Kay bawo ka nga nalisod tagliho kay dako kay tagtiyan. Naging na nabayo ka sa kontra nato ganiha nga mura jud kag na gorilya. Tinuod man pod. Usi tinuod man pod. Kagwapo ni nga, maano gorilya. Mas ikaw mo na unggoy. Ako na po imong ingnon unggoy. Nga mas may lang nang unggoy kay gamay mas gorilya. Kay ikaw. Sus, pati dyan mong bati adjug naw. Di na jud ka makita alas 6. Og isa pa pod. Nga giingnan ko sa ung sa una, nga mura ko uno ko si Daniel Padilla. Nga imo pa kong sawayon ana. Baliha, patakar kag Daniel Padilla. Damgo mo siguro ka. Damgo. Daniel Padilla. Kalayo ra na mura unggoy. Sige, doon kay nagyud ka na kung kuan nga ikaw gabi gadam ko kag mura kag naus ko kumain. O ka na focus bakten. Kung bakit ikaw unggoy. Hoy, isa mo. Hoy, isa mo galalis man mo. Unggoy mo na. Isa unggoy ko na ba? Isa may gilalisan ninyo. Sig pag hinaway nga. Inaway. Ari mo istorya ta kamo ba? Kana unggoy na. Unggoy siya kay malas kayo. Ano ang tawag man mo unggoy? Unggoy gito. Isa mo jud problema niyo dai. Dai nasuko laman si Jaga na basketball. Ko, ngit. Maot ka kag lihok magod. Maot lihok. Lihok kan unggoy. Ari, kuan pag kami ko kay mga igsoon ra mo. Suon. Di ko milag suon na. Kagwapo na ko, isuon ako na. Gorilya. Unggoy. Gorilya ka, gorilya. Unggoy ka, unggoy ka. Gorilya. Unggoy ka, unggoy. Unggoy ka, gorilya. Unggoy. Ikaw gorilya. Unggoy lagi. Unggoy. Pati ka, gorilya. Pasti ng kasamba mi. Gorilya. Natuog ta dire maka istorbo na Gorilya. hagok na to. Gorilya. Sige gilalisan ni mga manakan eh. Susaba. Hoy, ano sama mo kidya? Hoy. Ano sama ka kidya? Bay, mong anak murag na gorilya. Unggoy kang gamawanga ka. Gorilya kang manghura ka. Unggoy kang gamawanga Gorilya. ka. Unggoy. Gorilya. Unggoy. Pagila mo duha. Ano sama mo kayo unggoy gorilya? Pagilo mo. Tara, kulitan ninyo na. Asa mata padupa. Dali. Kay ibalik ta mo sa lasang. Way uyab, kinsa diri way uyab. Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga pangoy? Shout out po kay April Joy Tanahuran no from Cebu. Kanang pa-shout out po sa Tipak no, Tipak Biners. So, ora to. Karong. Shout out po ko sa akong mga kauban nga security diha sa kuan Atara Residence sa Baclayon. Palihog kong tanawan niya mong video og sa amo ang kuan GC sa Asay Group. Palihog po kong support sa among channel. Salamat. Og shout out sa tanan nya. Shout out kay Boy Dato sa taga Tubigon Bohol. Shout out mo Lods. Pohon kita rata nya. Ayaw mo kalimot pag-subscribe sa tong YouTube channel, click the notification bell button nya. Like and share mo sa tong mga video sa Facebook page nya. Follow lang po mo pohon. Sige. Hello guys, shout out day DJ Allen diha sa North area and then Beatmasters Production sa mga Kiranti family, Minosa family sa Dumanog and then sa mga next Oy, naday ko iapas sa akong classmate sa pag-high school nga si Juan Redocto. Shout out sa iyo. DJ Regan Prado sa New York City.